Sausa Kaap. Ano pa na siyang kaagi karoon? Mau kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Gretchen. Day, inig human sa pang acquaintance ball ba? Kuyog na mo sa kong uyab. Tanawon lang siguro, day, uy. Halan no? Ayaw pagbalibad, uy. Mukuyog na ba si Jomer na to anak kay gamaoy siyang uyab? Oh, ha? Naa si Jomer, ana? O lagi. Dili ba ibog man kay kaniya? Ayaw na pagbalibad, good. Kuyog na lang namo. Sige, day. Yan mo na sa dambaso, by Jomer. Gamaoy ra ba ka? Maog yod. O sa ba nahitabo ni mo sa imong girlfriend di ay? Iya, gibuwag ka na siya kay naamay lain. Uy, hala mao ba? Dili ba dugay naman kay mo ato? Kasan. May pa akong amiga na lang imo. Oh? Ibog na ba kayo ni Nimo? Hulon, Huy, no? day. Kay nga no, dili ti tinuod. Di ba sa una pa man ka nga na i-crush niya? Kay matod Nimo, bright si Jomer o niya responsable. Huy, katabian ba ni mo, day, uy? Pasensya na ka sa akong amiga, ha, Jomer. Nagpataka na lagi siya istorya. Okay, Ray. Dagaram sa siyag na inom. Ayaw niya, sumantani. Ba't silang ta? Ilawam sang gabi, uy, murag. Nego naman sa kabay, Jomer. Hasta sa ni si Stacy. Gretch! Unsa kag mag-usa na lang mog taxi ni by Jomer kay total. Pareho mo mog agianan paingon sa inyo paguli ninyo. Ha? Ha? Mahadlok siya na ako, bay. Dili, uy. Di, Ngano di, good. Sige. Kami na lang magkuyog ni Jomer. Sige, Gretch. Palihog lang sa ko sa kong amigo, ha? Kay murag hubog na bayag yun na ako. Wa pa may taxi, uy. Puno-puno man. Naani nagpadung. Para! Ay, salamat in taon. Kuya, wireless mandawi mi. Sige, ma'am. Jomer, dali na. Kariyot sa kasukaon ko. Uy, ma'am. Pasakay ha, kay hubog may kining imong kuyog. Pasig anhino ni imong suka saksi. Ha? Pero kuya... Pasensya na ma'am ha. Paliligog siya sa pultahan, ma'am. Sorry kayo. Saon man din ako eh. Dili man ako makauli ron sa akong giabangan. Nadahanag yun ako sa Dennis Pension House. Biyaan ko na lang baka ni Sir Denny aron makaulit na ko. Kaana ba ya, uy? Ganin na akong nagsigig panawag nilang Stacy. Pero dili ko to pagod. For sure na mahuway na to. Jomer, mauna na lang ko ulit ni mo, ha? Sophia. Iya, magkikupta na akong kamot. Sophia. Ako biyai. Luol da. Jomer. Iya akong ipitan pa ingon niya. Sophia. Jomer, please. Jomer. Sophia. Jomer. Uy. Katuwag panday ko. Gretchen. Sorry. Sorry sa nahitabo na to gabi. Muhangyo ko di mo. Pwede kalimtan na lang to na to.
Unsa? Hubog ko gabi. Please, kalimtan lang to na to. Gusto kong magbalik pa mi sa kong ex. Kung mahibaw siya bahin sa nahitabo na to, nakasiguro kong dili na gid siya mubalik pa nako. Jomer. Kinuo ko. Pila na kaadlaw nga grabe ka delay ang akong menstruation. Nasayop lang unta ko. Dili lang unta ko maptos. Magpalit kong pregnancy test aron sa pagsiguro. Dili. Positive. Maptos ko. Unsaon man ako, ini? Unsaon man ako pagsulti sila sa bawang papa? Uy, kinsa lagi mo amahanan ng imong gisabak? Naadi kay uyab unya wa ka lang musulti nako. Day, Asa man rin nalaki ha? Kay sulgon ta na si Ilabi? Tuga-tuga siya unya wa ka niya barugi? Hilasan uri ko na niya da. Day Stacy. Maundang lagi ko sa kong pagtuon, ani. Naglibog na ko kung sa'yo kong buhaton, Day. Day, mas maayo siguro nga muuli lang sa kas inyos probinsya, uy. O niya, sultihin na lang imong magpapabahin, ana. Kaya dili mo sige na imong matago hangtod sa hangtod, good. Ayaw nila paabuta nga mas mataas pag ila expectation nimo. Mas masakitan manggod sila kung imo nang itago niya. Muda ko may imong tiyan, ha? Pila ka buwan sugod karon. Day. Unsa? Mabdus ka? Kinsa yamahan? Kinsa? Pa. Imo lang giguba ang imong kaugbaon na ng lalaki nga way ayo? Ha? Honor student ka. Di ba hambog pati ka sa akong mga higala? Kiunsa man imo paghuna-huna? Karto, kalma lang. Nakano man eh. Ma. Ipaguha ng mata. Karto. Pa. Ayaw kong supa ka, ha? Ipaguha na yun na. Mentras wa pa mapurma sa sod. Kung di ka gustong mapatay, di ka. Kardo. Ma. Nak. Bisag ako, supa ko ani gustong mahitabo ni Papa ni mo. Busa sige na, nak. Patuo na lang. Niya naman ta din eh. Tumana na lang ang gusto mahitabo ni Papa ni mo. Tingali ko sa pahinuoy mabuhat niya ni mo. Nahibaw ka ba yung Papa ni mo, ha? Ma. Sige na, hilom na. Niya na paingan mo. Mulihok, ana. Ikaw ang ma'am, no? Pwede sa gawasan taranuat? Sige. Nak, anira ko sa kawasa. Miss, ready na ka? Mag-start ako. Okay, let's start. Ginoo ko. Diligin ako kaya. Ma'am, please. Ayaw lagi padayon. Dili ko magpakuha. Miss. Sorry pa. Sorry.
Dili na ko kaya. Gretchen! Ma, dili na ko kaya. Sorry, ma. Nak, Mapalayo ko. Dili lang ko na ako magpakita ninyo. Kinaibaw kong naglagot ang maayos papa na ako. pero nak, asa man ka paingon. Bahala na, ma. Basta buhion ko lang ni bata ang nasa kong tiyan. Dili ko musugot nga bawa siya na ako, ma. Dili. Nak, 5 years old na lang si Marcos nga imong anak. Pero hangtod karon, wa pagid kanitog anak ko sa amahan na lang bataa. Stacy, Nagluod na biag ko nimo ha. Kay murag dili ko amiga nimo. Murag ka magway salig na ako. kung sultihan ti ka, makapasalig ka ba na ako nga dili ka di mo isaba bisag kinsa? Kinsa lagi. Si Jomer. Unsa? Siya ang papa ni Marcos. Huy, babay! Nga kitako man nimo for 5 years? Wa siya mahibaw nga maptos ko. Wa sa ko magdahom tungod kay kausara mi na hitabo. Ug hubog siya adto. Nadalan sa ko sa kong gibati ato panahon na. Nauwaw kay ko sa kong gibuhat. My God, uy! Nga karon pa man intawon ka ni Sulti, ani. Okay ra, uy. Bisag ako rang usa, kaya na kong buhion ang akong anak. Siya ang pinaka-importante sa akong kinabuhi karon, Stacy. Wa na'y lain pa. Nak, hold sa imong meal for dinner, oh. Ako sa ablihan ng door, ha? Okay, ma. Sige na. Go inside na. Gretchen? Oh. Kumusta? Ngano ni Aka? Giyon sa nimo pagtultol din sa among giabangan? Mama, go inside na. Yes, baby. Musod na si Mama ron taod-taod. Eat na lang ugo na, ha? Okay, ma. Please lang. Okay rami ni Marcos. Nahibaw kong si Stacy mo ay nagpahibaw ni mo. Rich. Nahibaw kong dako kay kung saan nga nahimo ni mo atong gabi una. Tungod ako, naundang kasi mong pagskwela. Tungod ako, giagwanta ni mo ang kamingaw nga. Dili makita ang imong ginikanan sud sa 5 ka tuig. Tungod kay mas gipili ni mo nga pakatawhon ang atong anak. Gretch, dili enough ang sorry lang. Kung nahibaw pa lang unta ko, nga maptos ka, dili giti ka pasaktan. Dili ko gusto nga maparehas na ako ang akong anak, nga way giilang amahan. Nahibaw ko sa bation sa usa ka anak, nga way acknowledgement sa amahan, Gretchen. Jomer. Please, hatagi ko chance nga maila-ila ko ang atong anak. Ug maila-ila sa kuniya. Maluoy ka. I asked her to stay. She say, Dili lalim ang pagkita na magbalik ni Jomer. Frustrated yun ko sa mga unang higayon nga iyang dudadon ang akong anak. Kay basin unyag iyang itakas ang among anak. Grabe akong overthinking atong panahon na. Hangtod nga nitog-an siya nako nga naa na siya na feel. At first, dili ko mutuo kay nahibaw kong grabe gid niya ka love iyang ex. Pero iyan ang giprove nako sa dihang nasakit ko. Og siya mo iniatiman nako. Hangtod nga ni-decide siya nga manguli mis among probinsya og makikatubang sa akong mga ginikanan. Mangayog pasaylo og blessing at the same time kay gusto niya nga magpakasal mi.
Dili ingon anak ka smooth ang tanan, pero salamat sa Ginoo nga sa kadugayan, nadawat ra nilang mama ug papa ang nahitabo namo. Karon, minyo na mi ug may duha na ka anak, si Marcos ug Angelina. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.